Ford Ranger 2015. So wala mandar. So natadiri karon sa Tanhay. Wala na tamatay pa start. Diretso na tag ilang taos fuse box. Fuse box mo na yung problema ni. Sumot ni. Kita na itong madagang nga lumigas. Gini ba ako na nang itang-tang gini. Gini among gipagawa si tak-tak. Sumot na siyang dili mo lumigas siya. start. Di po mo kuhan. Sa milingan lumigas. So limpyuhan na nato ni contact cleaner. Na yun kani pong mga relay limpyuhan. So maura na atong trabaho. So mo pa rin hinungdan nga nung dili mo kuhan, gablink ang uban, kaya ang mga relay. Dagan na nigas dashboard, dili mandar. So ang relay na puno og lumigas. Bahoon, yung testingan, mga dagan pa mga lumigas. Kamang-kamang. Road test na ato lagi bakapan kay mamatayon niya. So mo na ni kadalaga na ang Ranger Awards.